To be honest mga Inday no, grabe jud ko kabilib sa taga Cebu kay lagi nakita nako nga before sila magpray is manuktok sa sila daan dito sa Berhin. Ug human din nagtuktok dito sa Berhin sa Rigla mga Inday no, usa na din na sila magampo or usa na din na sila mangayo sa ilang gustong pangayoon dito sa Berhin. Pero anyway mga Inday no, maayong adlaw di ay sa ato ang tanan. So kani day nga time mga Inday no is naapa ko sa Cebu ani day mo agto day mi ani sa Berhin sa Rigla. Munang before pa mi manglakaw ani is nag-make up sa ko gamay kay para pod nga maraghayag tan-aw ning akong hitsura ba. Sa tinuod lang mga Inday no, katong dito pa ko sa Cebu so nanagkot man jud mi tagalain-laing simbahan dito sa Cebu so naa jud mi gipagtuan nga mga simbahan nga gusto namong dagkutan so niadto mi. So dito jud nako nakita ang mga taga Cebu or mga Cebuana ug Cebuano nga grabe ka respeto sa simbahan. Kay lagi man ang akong mga nakita dito nga mga tao dito sa simbahan kay before sila magampo or before sila mangayo silang gustong pangayoon dito sa Berhin or sa mga santo or sa Ginoo is mutuktok sa nasladaan usa sila magampo. Mao nang makana ko sa kunahuna mga Inday ba nga mao dayng gi-bless sad nig maayo ang Cebu kay lagi man grabe man sad sila ka respeto dito sa Ginoo. Mao nang sa tinuod lang jud mga Inday no, grabe jud ko katingala kay lagi inaana day na sila before sila magampo manuktok jud na sila daan usa sila magampo. Dayon ug mauli na sad na sila is magsigi sa na sila babay padulong pagawas na sa simbahan nga mananghi jud sila nga mga uli na sila ba. Ug kaning mga orasa day mga Inday no is naabot na jud me dire sa Berhin sa Rigla. So naada ni siya sa Lapu-Lapu, Cebu City. Munang gituyo jud na mo ni siya ganhi kay lagi gusto mi managkot dire sa Berhin sa Rigla. Then diri na ko nakita or diri ko naka-obserba nga ang mga tao di ay before na sila mag-pray is manuktok sa na sila daan dito sa Berhin. Munang samtang nagtan-aw ko sa ilaha nga nanuktok sila daan before sila nagampo. So mausad na nga ako ang gibuhat. Kay lagi man bahalag dili ko taga Cebu mga Inday no, kay taga Mindanao man jud ko pero kailangan gapon ako sundon or buhaton ang ilahang gibuhat. O giunsa sa nila pagrespeto ang Ginoo ug ang mga santos ug ang simbahan. Mo ni kaning adlaw mga Inday no is grabe jud ko kalipay kay lagi man natupad ang akong mga pangandoy nga makaanhi ko sa Cebu ug magkadagkot ko sa mga ubang simbahan diri sa Cebu City. Ug pagsulod ay namo diri sa simbahan sa mahal na Berhin sa Rigla mga Inday no is wala na kay mga tao kay lagi mo ipagkahuman sa ilang misa. Ug misaka na sa daymi ani sa taas mga Inday no kay diri mong sa taas is naa diri ang mahal na Berhin sa Rigla. So pwede sad ka diha magpray ug pwede sad ka mohikap niya. Pag human na moghikap og pray sa mahal sa Berhin sa Rigla so ninaog na sad mi kay lagi mo dagkot mi og kandila. Kay naman diri sa ubos ay ilang dagkutanan so mo nang ninaog mi kay lagi among dagkutan among kandila nga among giladala. Unya lagi kay sa gawas man namo ni gipalit nga kandila so taas man ni siya nga kandila mo nang dili pwede dito dagkutan. Kay ang pwede ra daw dito sa ubos sa Berhin sa Rigla kay is katurang mga lignin nga kandila nga gagmay ba. Mo nang nay nakatudlo na mo nga ang kandila daw among giladala is dito ra pwede dagkutan sa dagkutanan sa mga tag-as nga kandila ba. Mo nang diri na mo gidagkutan ang among kandila day pagkahuman ana is nagpray na sad mi. Dayon diri na din ako nakita ang ubang mga tao ug diri na sad nako sila naobserbahan nga before sila nagampo is nanuktok sa sila daan. So paghamon na mo panagkot or pagpray didto sa mahal na Berhin sa Rigla so nanguli na mi ani. So nisakay na day mi ani og yate or unsa may tawag ani sa Cebu. Diyos ko taga Cebu unsa may tawag ani please lang. So di po ni siya pwede tawgon ako ni siya og barge ug di po na ako ni siya pwede tawgon og sakayan or pambot ba. Basta wa ko kabalo ani comment down below mga taga Cebu ug unsa ni nga klase among gisakyan ani so ako na lang yun ibutang og yate ni. So ang bayad ay namo ani patabok padulong dito sa city is 30 pesos ra. Kay naman mi sa Lapu-Lapu ani sumutabok mi ani padulong sa city. Morning ni sakay mi aning yate o so iba social. So mako kaila kung unsay ngalan manggod ani. Kay kung diri manggod sa Osami City so kung mutabok mi sa Osami City ang among sakyan dito is barge. So dako-dako siya nga barko ba. Pero kani manggod is gamay ra siya nga version nga pagka barko. So ako kabalo lagi ani taga Cebu please lang tabang. So ako una ani bitaw ani mga Inday no is grabe nagkatawa ko ba kay nagsige kog nahuna sa may ngalan ani mong gisakyan. So nabuang ako na ni gunahuna bug unsay ngalan na mong gisakyan basta kay lutaw mi ani mga panahon na please lang. Kay wala man lagi mi nag-abang og mga taxi ani mga Inday kay para pod makatry pod mig adventure diri sa Cebu City ba mo nang mo lagi ni taga mo di ko kabalo unsa akong gipasakyan. Pag human na muglutaw-lutaw ato dito sa dagat mga Inday no is niagi na sad mi og tunnel ani please lang. So wala sad ko kabalo unsa na puto nga tunnel among giagian ato. So sa katunga sa tong vlog ani puro wa kahibalo ba please lang. Kay nahuman naman mi og lutaw-lutaw ug human naman pud mig agi sa tunnel nga stangit-ngita so pasulod na pud ta ani sa SM. So nang laag na sa dai mi diri sa SM Sisay mga Inday no is mao do ni kinadak ang SM diri sa Cebu. So nianhi ra mi diri og sulod mi ningaon ra mi og turon please lang. Di bitaw mga Inday no is nisulod mi diri sa SM kay lagi mamalit mi og mga pasalubong kay basin di ay na mi makitaan diri sulod sa ilang SM. So amo siyang gilibot-libot mga Inday no pero among nakita diri ang ilang turon nga hastang dagkuan
wasta pong lamia. Mo nang samtang naglakaw-lakaw ko is nagkaon sad pug ko og turon ani. Pero wa pa jud ko kagit over kung unsa jud to nga klase nga akong gisakyan nga pagkabarko or pagkayate or pagkapambot baka to. Kay kani man sang wa lagi ko nangutana sa akong tapad sad kung unsa to nga klase imong gisakyan kay lagi maulaw masad ko. Basin unya og makaingon po to siya unsa ning bayhana ignorante karon pa masiguro kasakay ani o di tagam natagbaw na nako nahuna nga unsay klase atong nga ngalan ato. Mo nang grabe kanindot ang experience nako katong napa ko sa Cebu ba. Grabe jud ko nag-enjoy kay lagi man wala man minipakyaw og taxi lagi mga inday kay kulon to mahal na berhin sa regla sa Lapu-Lapu is 4-5 man. So nag-decide ang ako ang motherland nga mag-taxi na lang mi kay para wa nay hasor bitaw nga magbalin-balin pa mi og sakay. Pero kay kami manggod sa akong sister-in-law gusto jud mi og mga adventure ba nga hagu-haguon na mo among lawas. Mo nang wala na lang mi nagpakya og taxi kay mas better manggod or mas enjoy manggod nga magputol-putol ka og sakay ba. Para sad ma-experience sad nako ang Cebu og unsa day kinabuhi anang magputol-putol og sakay. So paggawas sa sad namo sa SM mga indeno is na problema na sad mi kay lagi wa na puy taxi nga niagi. So nagtagad na sad noon mi og unsa among sakyan mo nang nag-decide na sad noon mi nga moadto sa mi dito sa kilid kay magpictorial sa midaan ba. Kay diri manggod gawa sa SM mga inday ba kay nindot kay view mo nang perfect kayo nga diri ka magpicture or diri ka magvideo. Og anyway day mga inday no gusto pa day ko mobalik diri sa Cebu ba kay lagi daghan pa kay kong simbahan nga wala na ko naagtui. Kay gusto pa jud ko makadagkot sa ubang simbahan diri sa Cebu City. Og hopefully day mga inday no basin day na mga dato ba nga mo sponsor bitaw og ticket. Kay diri man sa Cebu City mga inday no is grabe jud siya kagasto samot na og wala kay kaila diri. Kay sa sakay pa lang daan og sa hotel pa lang daan nimo so kailangan na jud ka og naa kay kwarta. Kay siyempre mahal ang taxi, mahal sad ang hotel, so mahal pud ang mga pagkaon diri. Mo nang dili ka basta-basta og anhi diri sa Cebu. Pero iampo gapon ako na sa Ginoo nga makabalik gihapon ko diri sa ilhang lugar puhon. Og anyway mga inday no, maora dito ako i-share sa inyo og diri na sad ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching mo nang bye mo. Oy.